Hi guys, good morning, and for today's video kay mag-utan na sad mi og utan nga Bisaya kay puol magsigig minantikaan marong magmantika imong lawas. So nagpalit mig bisol, sweet corn, sikwa, kamunggay, galay, alugbati and dabong. With saluyot or tugabang. So, wala pa na hugas guys, mo nang medyo lapukon pa ang atong mga ingredients. And we also have ginamos with sili, limonsito, and sibuyas bombay. So, ato nang timplahon later on. So, pagkakaroon kay mag-utan ang ako ang banani. So, ang part guys kay iyan ang gipang chop ang mga need hiwaunon like sa bisol o sa sweet corn. After na to hiwa-hiwa sa mga ingredients kay gisupod na tong atong dabong, ato na siyang gikumutan ng asin, dayon atong gilapwaan para dili upload. So lapuan na to for about mga 2 minutes siguro. And then after paglapwa kay ato ang gisunod paglunod ang ato ang giyabos ato siya guys. Sayon gisunod na to lunod ang ato ang sweet corn and bisol. So para mo lamay ang atong utan guys, ato nang timplahan mo tanto gamay asin, magic sarap ug sili. And then after kay ato sa nang itak-ang nya lato na to nga malata or mahumok ang bisol, sa na to ilunod ang mga dahon-dahon. So after na guys kay mo na guys, okay ka video sa paglunod, nag-video ko sa naglantong video ni Sofia Andres ug sa iyang bana. It really hurts niya nang sasayon akong bana while nagtinta sa utan. Dayon nara ang ato ang lamian nga ginamos with daghan kay nga sili ug limonsito and ready to habo-habo ang atong utan. Makita dyan na tong okra, ang dabong, ang bisol, ang sweet corn and everything. And nasa sikwa. Guys. So again, natin ang dabong, sweet corn, okra, galay, albati, dabong. Napalis mo yun guys. Or tugabang. Sabi saya. Yan. So, yammer sa'yo. That's our utan. So, nakutan sabi guys. Kaya meron yung mantika. Mantika. Sila yung mantika. Magkapoy guys lawas. And of course, ang itong side dish kaya itong ginos ng tayo. Daghan ang gawin sa itong narabod ng ito. Masaya ka mo. Oh, pala. So, itong rice and other rice and we have lakatan. We have banana. So, kain na ka guys.